Wow, what's up mga pre? Today is Thursday. Thursday ta karon. Adto ta karon sa Palumpon mga pre. And tuwa na sa bag-ong amo ang atong XRM. Thank you engineer sa pagpalit sa atong motor. At ta karon sa Palumpon tungod kay walay available color nga ato ganahan sa Teres Ormoc Rotorot. Atong pilion nga color sa sniper is ang Race Blue 155. Standard lang ta mga pre. Actually wala may race blue good sa kuan Kiles. Sa akong kauban pa ato karon is akong family. And hope pag ato nato sa Palumpon napato dito ang atong motor nga gipa-reserve. So kita-kits ta kay. Hi mga pre, di anami sa entering pa lang may sa proper Isabel. So mo na sila mga pre akong kauban. Sila mama, kasawa, Ella, shout out. So, diyan namin proper sa Isabel mga pre. And hope dili dugay ang transaction dito kay para ma-release tayo ng motor. Asa tali ko pa? Diretso ta dire. So, pato day mga pre. So, see you later mga pre. See you later. Balik na tag video niya ay nagabot na to sa Palumpon. Bye. Ay mga pre, di anime sa Palumpon. Nangita mi og sa repeat ang dismarketing. Dara. Yamaha. Ha. So, di na ta mga pre. Di na ta sa Yamaha. Nata mga pre. Nabot na ta. Yamaha. Black Raven. May blue. So ta karon mga pre. Ato sana ta kung asa dapat yung reserve nga sniper. Assignment na. Boss, kanang taga Ormoc ko niya, nakagi chatan kasi to, ka-chat na ako. Napa-reserve ko. Among receptionist. Sa'yo pa nga na boss? Gerald, shout out ni Sir Gerald. Kaya dito sa Ormoc lagi, wey. Stock. Na to, blue. Okay. Ama na to siya? Nice kayo. Man yung kuhan, Kiles na type, pero di na ako type ang color. So, man dito mga pre. Ganito, blue. Naka-andam na di ay siya. Mara siya, naka-Y connect no? Tapila pa na siya, cash. 144. 144. Kini, kini. Y connect no? 144. Pagkatong dili Y connect, mga pila po. Kanya sir. 117. 117 na ni. Pero ABS na siya. Mo na yung dili ABS? Non-ABS na siya. Kani ABS na. Tapos keyless na po siya. Say pangalan to boss? Pangalan mo? Shout out ni Sir Moreno. Process. Taga Palumpon, Yamaha. Sir, Ay, boss. Dito na? So, fill up na ito mga pre. Diri man to si Bising Rider na. So, ready na mga pre. Dito na yung nangabot. Pero like color, unya pa clearance. Dugay pa kayo release. dire mo na mauran ko sa. May clearance. Gidaw na Ormoc yapon. Mo ba? Gidaw na ako sa Adria. Sa to? Valencia. Gidaw na. Wa tanay do. Kaya clearance man, asa lang, nauna na lang na. Pila day ka semana ang clearance mo? Lugay mo kung di mo na para magbati mo tali. Kung kaya magbati, di mo pasudla. So, di ba i-work din para phone. Pero coming na, ang padala, gikan sa dito para magbati, nag-forward ako pa doon direct. Siguro, this week, pag ako siguro.
Kaya sa'yo, makadugay po dari mag-usakot sa PNP, o dugay Oh, bitaw. May ingon po nilang atas pikas. Usa po yung freebies ani, sir. Kuwan. Kaning helmet with ICC pero half face na siya. Okay, sir. Pang city lang ba? Oo, yeah. Lisod kayong city o full face. Full face, Basta correct. kuhaon. No, yun naman na maginamahal na Malagi. no? Shout out. Yeah, alis ako. Thank you. Oo. Salamat kayo. Sir John Ray. Sir, alis ako. Salamat kayo, sir. Yeah, ano? Oh, ma'am, thank you. Oo. May gani wala sa iwan. Salamat kayo. Thank you. Oops. Tara, let's. Tara. Ayun, yan na lang. Okay. Alright mga pre. Ato na nadala ang motor. Thank you kay Sir John Ray o sa iyang ibang mga kabanan. This is it, Pansit! Shout out din, no? Sa tanan natong mga followers and sa mga subscribers o sa atong mga supporters. Salamat. This is for you, mga pre. So, thank you this marketing Yamaha Palumpon kay Sir John Ray o sa iyang mga kaubanan at mga staff sa Yamaha Palumpon. Thank you sa libreng kape. Na na na